Asa mo padulong, be? Basta padulong. Ultra wins. Ha? Maligo, Asa ka, day? Asa ka day pa? Ay, pag inanabab. Kita na. Ito na ito na. Tulog ka na. Muna ito. Ay, pat! Uy! Lodi! Lodi!
Manita, manita, yes I do.
Ah. Iwagi daw. Fireworks. Ito na, besh. Besh, ito ka na, besh. Matulog sa minute. Ang saman! May gamit ko siya. Oh, sige, Pikas. Ang isa, ang isa. Besh, bubog sa manok. Toothbrush. Awagi na kay panutbrush na. Wala kay panut to sa eskwelahan eh. Ayan, si Marvin. May gamit ko siya. Thank you, sir. Thank you, sir. Ano man? Kinsa ni siya? Eman kayo. Emal kayo, Emal kayo. Upugan, upugan niya, upugan. Besh, unsa man besh? Ay, taga-asa mo.